Apektado sa baha ang daghang residente sa Valencia City, Bukidnon, Miyerkules sa gabi, Setyembre 17, 2025. Human may bundak ang kusog nga ulan, hatod sa bagat ug wind convergence. Sa inisyal nga report sa lokal nga gobyerno, 8 ka mga tawo ang missing human maanod sa baha. Tulo niini ang na-retrieve Huwebes sa buntag, Setyembre 18, samtang 5 pa ang missing. Gilang mga namatay nga sila Larry Labay, teacher sa Valencia City National High School, King Winston Adran, 13 anyos, ug Jaya Tanya Venya. Samtang mga missing, gila nga sila Johnny Bourbon, DJ Arc Tanya Venya, 4 anyos, Consolacion Dina, 48 anyos, Princess Kiara Dakoykoy, 17 anyos, ug usa ka 2 anyos nga batang lalaki. 5 ka mga barangay ang apektado sa baha. Nga gilangkuban sa barangay Poblasyon, Barobo, Lumbo, Bagong Taas ug Sugod. Affected pa places to sa Valencia, Poblasyon 21, Purok 6, Purok 13, ug ato ang Lumbo is Purok 2A ug 2B. Diri sa San Miguel o sa Barobo rin nato, Proc 4 naanod na po na to spillway dito. So lately lang reported to ang Proc 6 nga culvert naanod na, so dili pa sabol. Nagtinabangay na mga otoridad sa pagpangita sa mga biktima nga naanod sa baha. For verification na ay sakay sa Navara or sa pick-up na naanod sa Proc 21 na bata tulo nga nasuludan na og iyahang papa nga teacher. Gipugos nila og tabok ang tubig baha, bisag kusog na kayo gipugngan pero gipugos nila naanod sila. Karon naapoy isa reported sa Purok 6, nabuhian daw siya sa iyahang lola, naanod siya ang batang gamay, no? And then ang last na report sa to isa ka elderly sa Purok 13. Ato pa na i-verify kay wa man gid siya nakita sa iyahang apo. Sumala sa CDRRMO, mihubas sa sabdayon ang baha sa apektadong mga barangay. Ang City Gym ang nahimong evacuation center sa mga apektadong pamilya. Sa initial report sa DSWDO Valencia, kapin 400 ka mga pamilya nga apektado sa baha ang ana sa evacuation center. Sukad gabi is amo ang profiling hangtod karon alas 12. Niabot na og 420 ka families ang amo ang na-profile. Giasikaso dayon ang mga nabahaan. Okay ra, magkakaon sa daya ni na po yung mga daghang pang donate sa mga. Okay ra man. Okay ra. Ang tambal pagkaon. Ang pagkaon okay ra, ang tambal wala may tambal. Gihatagan na og pasiunang hinabang ang mga apektadong pamilya, lakip na ang pagpanghatag og mga tambal, batok leptospirosis, bakuna sa tetanus ug pag-atiman sa mga nasamdan. Naglusad na og clearing operations ang mga otoridad ug volunteers sa gibaha nga mga lugar sa Valencia City. Nagpahigayon na sab og rapid damage and needs assessment ang lokal nga gobyerno aron masuta ang gilapdon sa kadaot ug matino ang dugang panginahanglanon sa mga residente human sa nahitawong baha. Padayon ang search and retrieval operation sa mga biktimang naanod sa baha nga wala pa igkita. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.